ang daang kasabutan, Genesis 41. Sa paglabay sa duha ka tuig, nagdamgo si Paraon nga nagtindog siya daplin sa suba sa Nilo. May 7 ka tambok og nindot nga baka nga mitungagikan sa suba og nanibsib gikan kini og mga sagbot. Unya may laing 7 ka baka nga daot ug niwang kaayo nga misunod pagtungag gikan sa suba ug mitupad pagtindog sa nahiunang mga baka didto sa daplin sa suba. Unya gikaon sa mga niwang nga mga baka ang 7 nga pulos tambok ug nahimata ang Paraon. Unya nakatulog pag-usab ang Paraon ug nagdamgo na usab siya. Sa iyang damgo nakita niya ang 7 ka uhay nga himsog ug busok nga may buswak sa usa lang ka punuan. Unya mitungha ang laing 7 ka daot nga mga uhay nga nanguyos tungod sa init nga hangin sa deserto gikan sa silangan ug gilamoy nila ang 7 ka uhay nga himsog ug busok. Unya nahigmata si Paraon ug nasayra niya nga damgo lang di ay kadto. Sa pagkabuntag nahaso siya busag ipatawag niya ang tanang salamangkero ug mga tawong maalamon sa Ehipto. Gisugilo niya kanila ang iyang mga damgo apan walay usa kanila nga nakatug-an kaniya sa kahulugan ini. Unya ang tigtagay sa bino miingon kang Paraon, karong adlawan hinumduman ako ang nahimo kong sayo. Sa dihang nasuko ka sa imong mga sulubuon, gipabilanggo mo ako ug ang pangulo sa mga panadero dito sa balay sa kapitan sa mga gwardiya. Usa niya na kagabi ang usag-usa ka namo nagdamgo ug lain-lain ang kahulugan sa among mga damgo. Dito sa bilangguan, may usa ka batan-ong Hebreo nga ulipon sa kapitan sa mga gwardiya nga gibalanggo tipon kanamo ug gisuginla namo siya sa among damgo. Gitug-anan kami niya sa kahulugan sa among tagsas-tagsa kadamgo ug ang tanan natuman gayod sumala sa iyong giingon. Nahibalik ako sa akong katungdanan ug gibitay ang panadero. Busa gipatawag sa Paraon ni si Jose ug gikuha dayon siya gikan sa bilangguan. Human siya makapamarbas ug makaili sa iyang bisti, miatubang siya kang Paraon. Si Paraon miingon kang Jose, may damgo ako ug walay makasaysay sa kahulugan niini. May nagsugilon kanako nga makahubad kag damgo. Si Jose mitubag, dili ako ang Dios, maoy mohatag kang Paraon sa tukma gayud nga tubag. Si Paraon miingon, nagdamgo ako nga nagtindog ako sa daplin sa suba sa Nilo. Unya may 7 ka tambok ug nindot nga mga baka nga mitungah gikan sa suba ug nanibsib sa mga sagbot sa daplin sa suba. Unya mitunga usab gikan sa suba ang laing 7 ka baka nga daot ug niwang kaayo. Sila ang labing niwang sa tanang baka nga akong nakita sa tibok Ehipto. Gipangaon sa niwang nga mga baka ang mga tambok nga baka ug bisag nahurot na nilang kaon ang 7 ka tambok nga baka, walay makaila nga sila may nakaon. Kay daot man gihapon sila mga hitsura. Unya nahigmata ako ug nagdamgo na usab ako. Nakita ko ang usa ka punuan nga may 7 ka uhay nga busok ug himsog ug mga lugas. Unya may misunod pagtunga nga laing 7 ka uhay nga kuyos tungod sa init nga hangin sa deserto gikan sa silangan. Gilamoy sa kuyos nga mga uhay ang maayong mga uhay. Gisuginlan ko niini ang mga salamangkero apan walay usa kanila nga nakasaysay sa kahulugan niini. Si Jose miingon kang Paraon, ang duha mo kadamgo usaray kahulugan. Ipadayag sa Dios kanimo ang iyang buhaton. Ang 7 ka tambok nga baka ug 7 ka busok nga mga uhay nagkahulugan og 7 ka tuig. Ang 7 kaniwa nga baka ug 7 ka uhay nga kuyos tungod sa init sa hangin sa deserto mao ang 7 ka tuig nga gutom.
Mahitabo gayud kini sumala sa giingon ko kanimo. Ipadayag sa Dios kanimo ang iyang buhaton. Mahitabo ang 7 ka tuig nga hilabihan kaabunda ang abot sa mga kaumahan sa tibok hekto. Unya mubanos ang 7 usab ka tuig nga gutom ug tungod niini hikalimtan ang mga tuig nga abunda kaayo ang pagkaon sa tibok hekto. Maalaot ang tibok nasod tungod sa maong gutom. Wala na'y mahinumduman sa panahon sa kadagaya tungod sa hilabahan kamakalilisa nga gutom. Gipadam bukas sa makaduha. Paraon aron masayran mo nga ang Dios mao'y nagbuot niini ug mga himuon gayud niya kini sa dili madugay. Busa pagpilig tawo nga masinabuton ug maalamon ug himua siyang tinugyanan mo sa tibok hekto. Pagtudlo usab og mga opisyal sa tibok nasod aron mangulikta sa ikalimang bahin sa abot sa kaumahan sulod sa 7 ka tuig nga bunda ang abot. Hatagi silang awtoridad sa pagtigom ug mga pagkaon diha sa mga syudad ug sa pagbantay niini. Ang maong mga pagkaon itagana sa tibok Ehipto alang sa 7 ka tuig nga gutom aron dili mga matay ang mga tawo. Nakauyon si Paraon ug ang iyang mga opisyal sa mga plano ug miingon si Paraon kanila, asa man kita makakitag laing tawo nga sama kang Jose nga nagbaton sa Espiritu sa Dios. Busa miingon si Paraon kang Jose, kay gipadayag man sa Dios kanimo kining tanan, walay tawo nga labaw kanimo sa labutan o mas maalam pa kay kanimo. Himuon ko ikang gobernador sa akong nasod ug ang tanan kong katawhan mutuman sa imong sugo. Ako ray labaw kanimo kay hari man ako. Busa gobernador ka na karon sa tibok Ehipto. Unya gihuslo ni Paraon ang iyang singsing nga igtitimbre o gisulob niya kini sa tudlo ni Jose. Gipasulob niya si Jose sa bisting lino nga pino o gikwentasan og bulawan. Gipagamit ni Paraon kang Jose ang ikaduhang karwahe nga harianon ug ang iyang mga piniling gwardiya gipauna niya kang Jose nga nagsinggit, yukbo kamo kaniya. Ingon niini ang pagkahimong gobernador ni Jose sa tibok Ehipto. Miingon si Paraon kaniya, ako ang hari, maoy akong pagbuot nga walay tawo sa tibok Ehipto nga makabuhat og bisan unsa gawas kun may pagtugot gikan kanimo. Ginganlan niya si Jose og Sapinat Panea o gipangasawa niya si Jose kang Asinat nga anak ni Potifera, pari sa siyudad Saon. Unya, gilibot ni Jose ang tibok Ehipto. Nag-edad si Jose og 30 sa dihang misugod siya pag-alagad kang Paraon nga hari sa Ehipto. Og nalukop gayud niya pagsuroy ang yuta sa Ehipto. Sulod sa 7 ka tuig, mga kadagaya, daghan kaayo ang abot sa kaumahan. Gitigom ni Jose ang tanang abot sulod sa 7 ka tuig nga kadagaya ug iya kining gitipigan sa mga syudad. Gitigom niya sa mga matag syudad ang mga abot sa kaumahan nga naglibot niini. Ug labihan kadaghan ang iyang natigom nga kini daw mga balas sa baybayon. Tungod sa kadaghan giundangan niya ang pagtakos nini kay dili man kini matakos. Sa wala pang moabot ang gutom, may duha na kaanak nga lalaki si Jose ug si Asinat. Si Jose miingon, ang Dios mao'y nagbuot nga ako malimot sa akong mga pag-antos ug sa tibok panimalay sa akong amahan. Busa ginganlan niya Manases, ang una niyang anak. Ug miingon pagayod siya, gihatagan ako sa Dios ug mga anak dinhi niining yutaa. Diin nagkalisod-lisod ako. Busa ginganlan niya Ephraim, ang ikaduha niyang anak. Nahuman ang 7 ka tuig nga kadagaya sa tibok Ehipto.
Unya, mibanos ang 7 ka tuig nga gutom sumala gayud sa giingon ni Jose. May gutom sa tanang nasod gawas sa Ehipto. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang mga katawhan kang Paraon. O giingna ni Paraon ang tanang Ehiptohanon. Pangadto kamo kang Jose, o sunda ang iyang isulti kaninyo. Unya sa dihang mikaylap ug migrabe na ang gutom sa tibuok Ehipto, gipangan blihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon o gipamaligya kini ngadto sa mga Ehiptohanon. Nangadto sa Ehipto ang katawhan sa ubang kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose, kay grabe naman ang gutom sa tibuok kalibutan.